Adunay upat ka mga persons under investigation ug 70 ka mga persons under monitoring sa coronavirus disease nga natala sa Cebu City. Ang naasoy mga P.U.I anaa sa mga tambalanan, samtang ang mga P.U.Ms gipaubo sa home quarantine. Nagikan sila sa mga dapit sa China, diin sila nagtrabaho. Adunay usay quarantine facility nga giandam ang Cebu City nga nahimutang sa Bukirang Barangay ug haom alang sa mga quarantees. Samtang nagsugod na sa pagpamalit ang syudad sa mga protective equipments sama sa mask, tambal ug uban pa. Gikan kini sa napasar nga 15 million pesos budget sa konseho sa syudad sa Sugbo alang sa COVID-19 program. So hospital na nato gibutang kay directly because when you say P.U.I, that is person under investigation in which there is a signs and symptoms and history of travel to China or history of exposure or taking care of those infected individuals.